So mga una ta guys. So kamo diha ka unasan. Dungan tagkaon. Mao ni akong sudan, mao ni akong kaunon. So guys, hello. Basta klak here. So mga unta. So karon before ta mo kaon, mag-pray sa ta. So, nanghugas na ko guys ang kamot. So, natay patis tray. So, let's start. Let's start to eat. Sa lunch. Natay kamay din ang kuan. Patatas. Kasi siya nag-saba, naglabay siya sa basura. Yummy. Yummy. Simple ako. Mamilain. Mauray na sa ref. Mauray itong kaunon, diba? Masay na Mauray itong kaunon. So, karon guys, ang tama ni, magyaw-yaw ta o magyaw-yaw ta. Sugha mo. Naka. Lamig na magkinamot guys. Tuo na itong sipong sa kahangron. Pero lamig man. Lamig kaayo. So kamo diha. Kuka na mo kay mga unta. Gana akong kaon guys. Ganaa mo. Lamig yun yung patis, no? Nga, limonsito. Sili. Lamig. Huwag kong ma-update doon nga. Mukbang din ako. Marag mukbang. Mukbang yun. Marag ko nag-mukbang. Mukbang din. Huwag ko mag-rice guys. Kaya kahapon pa din ako kaon rice. Akong gikaon gahapon.
Nag-rice ko. Unang ko di ko mag-rice ron. Parehan man patatas na sa may calorie pero ihamal. Pero kung ginamos pa ni guys, akong kaon murag grabe sad kaayo. Ang ka. Kung na akong bangaan yung sumkaon. So, wala ko litos. Ang sarap, magkuha sa ako ha. Tara, nabalik ko. Sinsya na. King litos gisinugasan na nakuraan. Kaya kung magkuhangan ko, magkuha lang ko. Gasan ako nagaan. Kasi nagtuumuan sa naugasi. O ka lang, di ugasan na lamig na. Lamig kayo basta di sa lugasan. Bitaw tinagdan nila. Hugasan na ito. Tungod kay sa atong kalibutan karon nga wa ta kahibaw kinsa nagkupot ana. So, mo nang atong hugasan. Stay clean. Na English na ko. English na ko. Kung kamatis. No pa mo kamatis dere. Dako kayo. Makapasayaw ka. Kaon. Lami ning kaon nga hanghang gamay. Nya. Istorya gamay. Patis. Saka na bukog. Mabukog pa. I-fold. Ituslo gamay. Kaunon. Sorry. Kining isda ang paghugpit na malangani guys. Mani. Pero lami man, basta kagumkum lang. Lami siya, basta kagumkum. Nya butang kamay aslom-aslo. Kala akong suka o patis guys, nasa na sili.
Hilig jud kay kong isda, guys. Kanang na ako sa tuburan. Akong naong nas dagat. Kuya sa mga isuon. Ang agaw, ang angkol. Manikop. Magsinugbaanay mi sa kuan dagat. Ha? Hindi na dagat. Daplin sa dagat. Kaya ang dagat na naman to sa tunga na sa dagat doon sa panay. Nas tubig. Kuy ka kong anak. By the way guys, nakoy anak ko sa kabuok eh. Sa girl, 4 years old. Manahid min guys, manahid. Manginhas. So, kung sa buhato na mo. Libre pa masudang. Nakustuburan. Libre pa masudang. Puhunin ulit na ko. Pakit unta mo di ko maginambog guys. Bisag na ako sa lugar pero abot sa mga probinsya kay ko. Probinsya na. Mangahoy ko. Mangahoy. Mangumpay. Mangumpay ko sa baka. Wakay arte. Kuy mini ate. Kung maluwang. Nasa Mitsumi yung trabaho. Muli siya. Kuy yung mi. Di ko mauwa kung siya trabaho. Kaya. Para na ko. Nindot man. Masaya. Makadangaw. Para ang daghan mi. Malingaw ko. So, orange juice guys. Kung ani ka na pure ni siya nga. Orange juice ako nang gipuga. Na ako'y buganan. Man ako guys. Busog na ko. Thank you kayo sa grasya Lord. Yung gihatag kanunay. Pure ni siya guys na napay ka ng mga kuan-kuan. So, malang pagkaon guys. Daghang kayong salamat sa pagtanaw. Please like and subscribe to my YouTube channel guys. And daghang kayong salamat usab. I love you all and God bless you. Bye bye.